Bukal-bukal na. Na guys, bukal-bukal. Butangan na itong cubes guys para lami guys. Kuha niya siya. Pork na cubes. Kuha niya banana o sa ito. Dords! Wala pa yung kaon, Dords. Bugay pa kayong kaon, Dords, ay. Ang ato ang cubes. Ato ang kuha ng hilisod. Ay, naluto. Hindi maayos siya, guys. Hindi ni mahinayan, guys. Naluto siya maayos. Ang tuno niya guys, oy kay kanang kuan na kaayo. Ano? Ina na. Atong kuan ano din mana na dayon. Kinagas, lami na. Pakurata din, mana na dayon. Ato sa ni pagtrapuhan, di ari, oy. Kanawa gas. Ay, dagan itong kuan. Kanang trabaho. Di mahuman-human, kay maglibog tag-asay unahon. Na. Napunta sa itong gas rinse. Nautdan ang taon ni gasol. Palit na puntaan ni. Mahal rin ang gasol karon kay basa ka ng tingdin. Mutungtong December guys. Mamahal ang gasol. Maunang. Nagwanta na lang itong palit. Ito magpalit na. Ang magluto. Ako mo, masukon mo kung niluto ay sa uling. Mas ganahan pag nilutoan sa uling guys kaysa kuan. Sa gasol, kaya ang gasol, lali rin mapanos ang pagkaon. Samantala sa uling, di dahil mapanos. Tugay kayo. Ang manam tagluto. Michelle! Diya guys. Inom katubig ni Oo, day. So don't see my heart still loving you. May inom na ko bayabas guys kay muli to si banana unya guys. La, lugaw initong din ako ni. Madaot ning lugaw. Ang kang dagol man ning lugaw guys, unya kay naulian naman si dagol guys. O to ako na lang mukaon ani hurot sayang baya bugas baya ni. Yut lang day. Ito na inito sayang kanon ako na.
Durian sa ako si Inday. Ano? Dali. Itong kilos. Hindi tayo i-impure niya. Karon mag-prepare na pa ko. Continue na kong prepare sa pagkaon sa mga dugi, guys. Apa ba ni sabaw? Ang apay sabaw. All my whole life so. Ako sa dining ko ang lugaw. Udagan man. Butangan na tog tubig gamay kay aning murag ning ugas siya. Dami ni siya butangan ko kuha, guys. Ganon ako ni una. Ganon na itong una ni kay sayang aya ko mag-rice. So balik na rin sa itong mga dogi eh. Ginoo ko. In Jesus name. Ang charger sa awa sa wak. Excuse sa wak ha. Ang charger sa akong banana guys. Gipotol sa mong Persian. Wala na lang nako yaw-yawi. Kaya nang buntag sayo. Singgitan na rabato na ako. Wala na nako yaw-yawi guys. Kaya na mapuno na iyahang dalunggan og niyaw-yaw. Ako na lang gipasagaan. Yan na ako nga. Ipadapli na. Kaya ako nang ayuhon. Mo na ko. Ay Mac-driver na ko na. Ay Mac-driver na ko na. Ayok na. Ang isa ka plato tura diay. Lami ang kuan o bugas nga yang master. Nya na. Gumanin mo kaon bots ay kaning kajut lang ha. Gumanin mo kaon kaning singalan ni George, gawas din ka George sa kay mahuman mo nagkaon si George guys, mag-CR na siya. Dili na siya diri mag-CR guys, sa gawas na siya mag-CR. Uy, gaambak uroy ning ungo ngi wala lapos sa. Na ko ni pakaon ako mga meme. Una mo kaon ha. Kanan ako sila una guys kay wala nahuman na dayon. Kajut lang. Ikaw o kani si kon di ni kahulat. Si Piring. Gusto ani niya na adayon. Wait lang. Kaon lagi karon. Ngari oh. Dari. Sibog kay nag-vlog si Mami. Ana. Uy. Ana gid siya guys. Nya na ha, wait lang. Kung mga miming. Si Mickey wa pa ka uli. Unya na. Nagkuan pa ganita. Hulat. George, wait George ha. Ano mo diya? Ang atong Rosel.
Rosel. Si Mickey. Wala naman dahil ni sabaw akong kuan di ay. Inununan. Sabawan ako ni sa gaso lang na ako ikuan. Kaya dali raman ang kuan ani sabaw. Human ako mga dogi na dayon. Na Rosel, eat na Rosel. Ang George na. Rosel. Akong Persian. Dali. Huwag kuan ro. Una. Si Dagol pataka lag pangihi. Dayon si George. Kay para si George makagawas na. George. Ni George. Wait lang guys. Na guys, nangaon ako mga miming. Iuna na ako sila pakaon guys. Dara. Akong adapted si George pod. Ako nang gipakaon ng una tura. Ay gumana na niya kaon guys. Mugawas naman na siya dito. Yan silang inday na pod. Silang dagol. Silang kamay. Ang atong pakaon karon. Ara. Hindi na si Inday. O si Dagol. Dati ka okay. Paragi ka may sa dulo. Kang Dagol gamay na ito ibutang ni Dagol. Kay wa pa man na siya ka-recover sa iyang sakit. At least masiglan yung tiyan ba guys. Maglungag tag utro kay sigurado giniron ang atong kanon kulang tungod sa kalami sa atong sudaan. Si Inday. Para ka Inday. Si Inday murag gamay ra po niya kay arte kay na. Sa inununan. Di man na sila pwede gud atong kuan guys, atong utan kay naman toy ulang. Mga obenig utan akong mga dogi guys pero dili sila pwede sa utan kay naay shrimp. Hindi nato tagaan ato kay ang kagid. Ay, ako ni butangan og sabaw ron ang inununan kay tama na ito ginagmay. Si Dagol pwede rin inununan kay gamay raman niya sa. Uy, no. Wakwak. Ay. Si Inday pwede rin ni. Mga tagak. Day. Imong panti ukay day. George, mana ka George? Gawa sa George ha kay mana ka. Mangilog ra ba na siya? Busog na si George guys. Kay himanag kaon si George. Wala lagi nag-aw-aw si kuan ay si Tiger. Tiger. Ako sa igawa si kuan guys si Bolt kasi George kay mangilog pagkaon. Go ay George, gawas na George kay kusog na ka George. George. Dali na.
Busog naman among George. Wala gihurot ang sud sa plato ni George. Trigan. Iya. Iya. Giihian man ni mo dodong. Pagnormal jud ka dong ha. Oh, inday. Na. Dagol. Dagol. Wala, murag nayayay. Murag nayayay si kuan ba si kuan ni akong dakong tawo nga iro. Si bot murag nayayay kay wa nangayo. Nagano na nato isda para lami iyang kaon. Nga kunting kaon saba man gid unta kay na siya guys. Napoy inday o nag-inarti o. Sige ayo pagkaon day kay manglakaw ra ba mi day. Sige ayo pagkaon. Pas mo juga ng style nimo. Wala na may sabaw sa inunan guys akong gibutang. Use oil sa edible nga sa piniritong isda og kuan. Edible toyo. Ang lami gyapon ilang kaon ani. Ikalibanga mo na akong butso pa mo na ako nag dayatab ron. Kita na ako nag dayatab. Ikaw plastic di. Libanga. Day, ako na iposan imo kadi mo ta mo kaon ni ran para ni ran ni mo day. Iro ang arte kayo. Ang ubang iro manggani way kaon. Sila kung dito ay pagkaon tanan. Pauwi-uwi pa. Nya na guys ha. Pauwi-uwi pa ni mga unguan ni. Mo ni ang ilahang ka dodong gamay og kang boots guys. Ambot umukaon ba kato si boots karon. Ato ni ikuan koyog ta guys. Ay hiposon sa nako ning sudan kay bisag ilan kanon. Dayon magkilis na lang pud gudaag kuan guys oy kani oh. Kanon kay para way problema kay maabot us banana ron. Nanay pagkaon. Yay kay na akong banana guys kay uli ana nanay pagkaon. Di na siya kinahanglan mag kuan kay naka-ready na tanan. Ang na mulingkod na lang siya lamisa. Ay mukapim dayon na siya guys. Kato sigurado dito mga pig itong utro kay ganina. Na kuan to sa kape. Na nakulangan to sa kape kay dali-dali man to kay nag-text man yung boss gabi nga magpakuha daw magpahatod og alas 6:30 sa kuan sa opisina sa Pisaw mo tong nakuha ng pagkape mo sa bugas guys ha abit lang for a while. Saman dong ipakadong. Wala man po nini mag-iurot lagi dong. Ngay, diwa diihian sa amo. Sa ihian mo guna niya. Atis kaon na siya guys. Gabi kaga atos ang adlaw di gid siya mo kaon. Karon ni kaon na siya. Inday ni unya kay gutomon ni si Inday unya.
Unya ra ko mulakaw guys kanang mga makakaon na silang inday kay. Di mi mahimutang guys mga may na. Ang mga lugi wa kay kaon. Unya ra ko mulakaw. Kay maghatod mi sa kong mama og dabong. Iganat to siya dabong. Nine na gid ang agas ay. Pero kung ano na po ni karon, ilan na po tong sudlan ang tangke guys, mo gawa mo kusog na po ni. Ipay mo to sa min guys, kay bating kusuga sa tubig. Anya ang kana ang amo ang sa CR din namo ang kanang tutbrasana namo diha kay nagabok naman dai na. Bisan niya sa kakusog sa pressure sa tubig ba mo buto niya. Ana. Luis banana. Agan to kuan sa banana ron kay ihatod pa iyang bossing, ihatod pa ang anak. Doble man. Kay magliyok-liyok po ko sa gawas ng guys, magkuan ko sa mga kuan dito, mga pupo sa kong dugi. Kay balag nagkuan ko dito, nagliyok ko at least ako diri, humana ko lumag, humana ko pakaon sa mga dugi, silang dudong na lang o si kuan, si Bigbo, si Bots, dayon, akong mga miming, humana pakaon, unya rin akong diri hipuson. Saan ako sila. Yan, pag man ako pakaon nila, mag-continue na din ko dito sa gawas ug kuan. Trabaho. Iwason ako tong pupo dito kung na tiwas. Kaya mitras di pa init, imang limpyo ko sa tiris. Kaya ang tiris parte na pong pagkahugawa guys. Ambot na mga iro. Ami kipang luniton. Dagan kita trabaho anak nila. May na ni. Manuwa. Cuman. No, dagan pa kay kog trabahoon wa. Ako na man. Ay, Miki, ikaw din na Miki. Miki. Abi na din kay kuan Miki. Ikaw man din na Miki. Wait lang Miki ha. Sus. Abi na kog siwak-wak ang langi-langi guys, siya man di ay. Nala ko gasunod sa kong tiid. Si Miki man di anya, kaon sa taog ka ng pills. Ay katagaan ni Mami ani ha. Kaon sa ta pills ha, wait lang. Wa sa ta pills ni mo kay. Sige ra ba ka dalaag. Mag-pills sa ta. Sige ni galaag guys, maburos na ko doon niya ni. Magbalo na po tag binuhi sa anak ani. Aghan narabak ani sila. Nya karon guys, maadtutan ni Bots og ni Dudong gamay. Ang problema karon mukaon ba to si Bots? Dalain na ba tong lawas tan-aw nako. Bots! Ali, awa dong. Nayayay ikaw, Bots. Wala lagi ka nagbana karon, Bots. Very good lagi ka kaayo ron, Bots. Tara guys. Dudong gamay. Sige na, dito kay parera magsudan. Parera magsudan ba? Ang dato. Sige na dong. Dali na Bots. Ali diri dudong oh. Ang kani diri ka sa iya kay dagan nigsudan iya ha. Sige na. Wait ka. Na dili lagi siya ganan mukaon guys. May bawaan ako ni iyang naong pag di ni siya ganan mukaon. Na. May kay nagtimi-timi.
Dali adong pagkaog dong kasi na magtimi-timi ra na siya guys basta na siya gibati. Nagbalin-balhin siya plato. Timi-timi ra siya guys. Manglimpyo sa ako guys sa kuan. Sa mga kuan nila, popo. Kaon na dong. Dong, sige na dong. Ako ni dalawang isa ka balde dito guys kay ang katong popo dito ning pilit ako tong gamita guna kay para makuha. Oh, bakit nakalabasin? Nay, ano yung taguran ko nay nasira na kaysa tagal. Ayan. Oo. Tapos na nagkain, mamaya na naman yan siya magpasok mahapon. Kay pag mainit, ipasok ko yan siya dito kay kawawa man. Ano Nay, hindi na magamit. Ah. Pang ano mo, pang gatong. Bakit ko yan? Oh, panggatong. Nagkagod ako ng lubi, nasira. Ah. Hindi ko natuloy yung ano. Ang ulam ko. Nasira na eh. Ay, paano ka nagkagod? Yun, di ba? May ano yun siya, yung matulis. Kamay ko na lang. Kapoy kayo. Kamay na ko na lang kay para matapos talaga ang luto ko na. Kaya lang na yung lubi na iba ang lasa na, matagal na kasi yun. Oh, parang panis ba? Oh, Lahat? na-mix ko man sa gulay. Sayang. Iwan ko, bigyan kita maya. Pero masarap man siya. Ano ba na, matagal na yung lubi ba? Na, hindi man daot, hindi man siya sira. Pero yung, sa katagalan na ba? Yung tigulang na bitaw? Yung galing dito? Hindi, sa kapatid ko. Akala ko galing dito. Yung sayo, kay, gawin ko yung bukayo. May isa pa man ako. Magbukayo ako. Dagdagan mo isa. Oh, dagdagan ko nga. Sabi ko nga. Marami-rami. Oh, sabi ko nga kay Rolly, maghingi pa ako kay nanay. Isa kay para marami. Kay, oh, mamaya na lang, nay. Kay wala man ako lakad maya, nay. Dito lang ako, magluto ako bukayo. Ito ning kuanan ang popo ni. Kuan. Lang guys ha. Nganong di man ka mukaon dong, naunsa naman pug ka dong. Ari guys, para makaaro ta. Guys. Why? Nalubat Dorita guys. Astang pagkapaita. Dari na po ta guys. Dorita. Klaro mata diri. Guys, klaro. Ano man yun na? Nahinay na lang po.
Manata guys, manata. Balik na punta sa kusina. Ay, Diyos ko Lord. Ako saning pangsaluran kay minghinay nagidraba ang atong agas. Ako saning ilisan din mga kuan nila, tubig. Na guys, pang ilisan sa nako ni ilang mga ilim nun guys kay ay, nako, in Jesus name. Boots, kaon boots. Mag-inom taron tambang boots ha. Para wala yayay boots ha. Mana man ka George? Ara sa ka George? Nay! Kagabi ba? Oh! Kinuhaan ni Adri ng sabaw. Okay lang. Okay lang yan. Hindi pa siguro yan. Sira, oy, kagabi pa man taha. Oo. Ayan, be. Bango pa. Dalawa. O sige. Ato ikuan eh. Wala ka naman gawa ngayon, no? Wala, oy. Sawahay lang ako. Kay sarap magkain ng bukayo, nay. Magbukayo ko ron, guys. Yan, gipunan ni nanay ang ako ang duha. So, bali akong ibukayo karon ni istulo ka buok. Na, yung asawa ni Ate Jenny na ba? Alam mo na? Namatay, no? Namatay? Wala. no? Bata pa yun? Oo. Nay, Tumaba kasi yun. Baka ano din, lakas mag-inom. inom. Tapos kain baboy, ah. Ano, Sel? Kung Nay! gusto mo yung ano, yung wala. Tatong Boots! Gahit kag ulo, gahit kag ulo. Yung may sabaw, tagaan Ah. na lang kita. Gusto mo may sabaw. Naapa day ka? Oo. Sige, hingi ako na kay mag-inom si Rolly ng sabaw, nay. Dito ko muna ilagay, okay, hindi nila maabot. Nangabuang talaga itong mga aso ko ba? Dili lagi ba? Dili lagi ba? Kaya ito nang himuog bukayo. Ay, Diyos ko Lord, guys. Hawa, di abot. Di, ito aning banwasan ko rin. Nanimawang boots. Dagan og lobi si nanay, guys. Kaya nagpakatkat man na si nanay, guys. Og lobi. George! Man naman kakaon, George. Diya lang sa kagawas, George, ha? Kaya man naman kaon si George. Nangit-ngit lagi niya itong kuan. Nanghinay na po ng sugaan ni ba? Lagi. Sa mo yun ang suga, mangit-ngit yun siya. George! Trigan! George! Trigan! Ala, nindagan. Awa. Nay. May agas pa tayo, nay. Daming ano yan. Wow, kasarap. Ay, Ano na. mabigat. Baka hindi mo kayanin. Ay, ilagay ko muna ito. Nag-vlog kasi ako kay wala ako naka-vlog kahapon. Harap bigat. nito, nay. Oo. Kana gid siya ba? Wala puting. Mag-isa na lang ikaw. Puting. Mag-isa na lang ikaw. Kala ko hindi mo palabasin. Ay, palabasin na pag matapos magkain kay magtaiman yan sa doon o sa may sagpot. Taluran natin ni tubigan.
Thank you, Nay. I-ano ko. Pastor ba? Ha? Pastor. Pastor? Nagpalibin siya, nabuhay siya. Hmm? Nagasunod siya ba kay Jesus ng 3 araw. Nabubuhay. Oh. Nung inupay nila, patay na. Gago. Ba ano totoo talaga, Nay? Dito. Drama yan? Hindi. Ah, balita? Oo. Ay, ganun ba? 22 years. Hala. Kabuang. Bakit pinanuna si Jesus? Yun na nga. Si Jesus may power man yon. Oo. Abuing. Nayabag na guys si pastor guys. Nagpalubong daw siya guys. Yung suon siyang Jesus guys. Unya, wa man siya power. Si Jesus sabay power. Di, paghukay nilang tulog adlaw na wa na ginawak. Patay si pastor. Nara man di ang maklaro. Raman di diha. Dili lagi magpatakat pangihit lagi doon. Oy! Naganto ba kayo trabaho doon? Nagkako trabaho sa kuan. Tungkol. Ano guys, ay silang ihian. Ano? George! George Trigan! Mana kalibang George? George, salibang na ka? Salibang na sure ni si George. Ato na ni isulod. George, salibang na ka, George? Baka nagtain na yan siya. Ipasok ko na yan siya. George! Ganda na yan ano niya, kulay. Oo nga. George! Ano sa ka doon? Ha? Ano basa ka yung tayo doon? Ano basa ka yung tayo mo? Basa ka yung tayo ni Kuan Gahay. Ani oh, ang bata oh. Basa ka yung tayo amigos. Ay po basa ka yung tayo anong bata na mo guys. Ano tambal ka ron guys. Nabasaan tayo sa among bata guys. So, kaayo guys. Dito kayo magkuhan sa mga tubig. Nagkuhan ko sa inyong tubig. Okay, para namin inom. Nara o tubig mo niya. Oy, kita itong virginity. At ito sa pikas guys, dito sa kilid kay magbutang tag tubig dito kay ang ilang tubig dito ana na ko na ilisan tulo na kaadlaw. Uy na kailang tubig dito guys. Ang kalabas lang itong ilisan. Nahugo na po diri ako ba ning gisulhigan diri. Kani gid akong mga dugi dito no lami kay pang dukping ulo ba. Unsa man ni pang ano banana diri? Nagipangkit-kit gyapon nilang tiil sa bangko o nga ako anang gi kabunag botelya para di sila mo kuan diri. Ipangkit-kit ako. Pag normal gina silang boss eh. Hawa mo diha. Gani po akong banana na po'y pagkagamay. Ipanghayang na kong kaning galon kay para di masudlag tubig. Iyahang gipangkuan. Otro po. Baglungon. Sige, mayaw-yawan kay. Hari anang
O, gikulob na kuning galon kay parang kuan magamit. Yeah, pong Ay, Diyos ko, Lord. Ay, tubig diya. Yarit dire. Bubugak mga, kung siya nila subog. Ini ara kong gabi imang limpyo dire guys. Okay, init kayo. Ini ibalik ko. Ang ano. Ay, good. Hindi sa trabaho pati naghanaw ito kumanan. Tubig guys, kay makalit ikawala ang agas, wag kita ano. Hinay na ang agas ay nang gipahinayan mo na mo nito sa min. Kay kung wala ni penay ko siguro kaayo ni. Ako ang siguro. Kaya magsalog tag tubig. Yapit mo walang agas. Hinay na kayong agas. Oh, diya. Wala pa na puno ang planggana guys. Taas guys kay atong limpyuhan dito ang sa sulod na pod. Diawa kita dong, agi mami dong. Diri na pod to guys, paita ni ay. Tabok-tabok. Diri na pod ta. Ay, Diyos ko Lord. Wala ako ang lugaw. Mukhaon sa siguro kong lugaw ani. Ito ni ibalin sa dito. Lagi si banana ay. O tanawa guys. Samtang nagtrabaho ta sa gawas, galungag po ta, di karon hubas na. O, di naluto na guys.
Bas naman kad taod ana mo ko ana naman okay na na. Di okay na kaayo. Para sa ay diri sa ning rice ibabaw. Ay, kadaga pa man akong trabahoon ani guys. Oh. No. Guys. Ay, kahumanan atong trabaho guys. Bas sige na lang kita galihok ani. Inunan ako ni ako ang bulak kay samtang galihok ko guys. At least ang oras gatigan. Bugnaw na gani. Lami mo guni siya mag-init-init. Magkuan ta sa atong lamisa guys. Atong lamisa on nagkaya mukat kasi si Rosel mukaon murag bungi. Ginoo ko ni si Rosel. Kuan ni banana sa Pintina. Kusanin ko ano yung sa Pintina guys. Para makainom siya ani, init-init. Yun yung mga junk food. Takot ko rin. Butang humidil sa red. Diri ang babaw. Nga na si banana. Dili na siya. Pagpunsan na. Na siya lagi. Gigamit niyang usa kasakyanan. Kasi na tayo oras, nadugayan lagi siya uli ay. Bas utso na kapin siya nakauli. Ang na guys, mangrapo ka sa lamisa. Kabalo di pa na kung mga dogi. Nga, bisag dili itong sakinan ng puti, gidalang banana. Kaya balog yapon sila guys, ng ilang daddy mo inaabot. Nga bisag lahi nga sakyanan. Dodong, dili mo sige panapot anang butang.
Madugay siya guys, kaya nagbulkit daw siya sa sakyanan. Ay, Diyos ko Lord. In Jesus' name. Ako ang lugaw. Hoy! Saba ba? Ayaw na nagkuha. Ayaw kuha na kay wala man. Ayaw na nagkuha kay wala nang ingas dugay naman na. Oh, ayaw na gilapte kay dugay naman na. Oh, ako man nagili sa cricket. Agilisa na nimo? Kipag-ana Ay, na. wala ang agas may? Pag-ana na ko kanina. Wala. Wan man kaning iyos man. Anak kay ba? Plak gyud kayo. Pangilan doon. Di sabi ko. Di na pangilan na to tatlo na kayo. Ako na lang gibulkit kay mga tumaminliyo ni Alcuan. Marcos. Kabulkit ano ni Sen. Okay ray, wait ko ray, bahala na. Okay ra. Oh, pwede na, Bria na ko kanina sa amin. Oh, kapasalan na mo. Okay, si Sir Jimler, dito mga ka-Sir Nolan sakay. Mga alas 7, bagatan ako kanina, 6:30, napabot ko siya Sir Nolan. Then, naog na po ko kay ngato ko sa balay lang sir, yato na kong anak niya. Oo. Sige doon. Okay doon. Okay. Lo kabit bislit ang nagdaan ga. No, dali lagi kuan di ay gi do kita naman ka na pa ko rin nagkuan. Dili si sir oy. Ana rule, plak na niligid eh. Bumbahan ako gamay na dugay kistanan pag hangin na gamay. Itong hiyato sa nako sir, balik ka na ko. Nag-race na ko ganyan, hiyato na ko siya. Balik ko sila ha. Tingtuwa na si Kering sa kanto. Taon ta? Naluto na sila. Ako siya gabol. Nya na ko ni hugasan. Oh, uglan siya. Ako magsalot ko sa kuan kay marag padulong naman ni sa palong. Bilan na nila. At ang tulayan na tayo, bilang aglaw ga. Lagi. Dagol.
Agon. Dali. Dali dayon. Pwede ba ito hanginan nan? Hanginan ko sa dalan ko maplakan. Hanginan na. Tang-tang na kugop. Ngahi ah. Awa din sa kay monggo. Basta kuhan. Mangaon sa ami guys. Uy kay gutom naman oy. Magmukbang tagas, magmukbang. Di makuan sa ako di. Agaan na kasi na. Ang lubi, ang lamit mangyapon siya sa kaguwangon sa lubi na ni ba? Dahil ba no? Tingnan sa laibaw pero sa kaguwangon na niya siguro na. Ay ako man eh. Ako pud may din sa pagkina pud nimo. Ang na ta ay igo-igo ko naluto ang kanon ako na pud. Makuha ka mo reply pa lang dyan. Kung nag-vlog siya. Vlog ko kaduha na ng vlog taas kay kong vlog kay magtugtuburan niya. Magtugtuburan niya mag-upload ko dito. Sa akin na nag-ari. Ato di ka. Kuha ka na dito. Hindi naman. Hapunan mo gito eh. Unsa di mura sa muli? Ay unsa di ka ra sa mga Pinagawa pa niyo to. ay mo paniud to. Oo. Oh, sige. Ganin kalungag ko daan. Ito kayo ko na. Hala gitagaan ra ko ni nanay butong kay magbukayo ko mabaho ng butong. Ayos ako na. Naman dito na briyan naman ang sabaw. Ali pasiyo na mabaho isulod lang na ko diri kay para. Ano sa dong agi mami dong. Asay mo kukwad di ka. Agi ala ka Lord. Dara o dili pa ni makuan dili ni mabaho ang butong man. Ako lang ipatong kay ihian niya ning dagol impas ni. Mo na ko bukayo. Nga ang dasi mga unggoy. Man na. Sibot sa iyo. Ano? Naga, sakit na, kalibanga. Sa hangir na. So guys, diri ra tataman guys kay taas lagi datong na vlog. So salamat guys yung pag-subscribe sa ko ang YouTube channel, sa inyong pag-follow, like, share sa ko ang mga vlog ug sa inyo ang thank you for watching my vlog guys. So salamat sa tanan amping tagtanan. I love you all. God bless everyone.